Company sa Pilipinas. Iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Higmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga day sa tanan, aniya ang atong programa nga puno sa pagtulunan bahin sa maayong panlawas. Dalit ka na to sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ako si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Wala atong paghisgutan karon mao ang bahin sa wild lettuce. Pamilyar ni sila sa lettuce nga kanang ginagulay o ginasala dato. Nakakita na mo aning wild lettuce sa pan, wala lang gyud siguro mo kasiguro nga mauna ba na wa ninyo gi hatagag importansya. Sagad nimo turok sa mga kabugangan. Kaniadto pa ginagamit na ang wild lettuce sa pagtambal sa daghanang problema sa panglawas. Gani ni atong panahon sa giyera ang mga wounded nga sundalo kung mahutdan og liquid opium nga pawala sa sakit aron nga makasukol pa manguha ra sila wild lettuce nga ilang giisip nga natural opium. Apan gikonsiderar nga dili kini makaadik ug walay side effect. Ang wild lettuce makapahimsog sa baga tungod sa antitussive property niini nga moayo sa hubak ug kanunay nga pag-ubo. Makontrol niini ang hamugaway nga pagginhawa, makapawala sa sakit sa ulo ug migraines. Tungod kay kini ang tinubdan sa mga nutrients nga potensyal nga naghatag og epektibong pag-alibyo sa panakit sa ulo ug migraine, kini gila usab nga painkiller tungod sa content niini nga morphine. Ang wild lettuce makatabang usab kini sa mga adunay insomnia. Og unsa ang insomnia nganong dili man kita makatulog? Og unsay mga hinungdan niini? Atong pag-asayron sa ato ang pagbalik. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay isa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenyo, Arlene Atrehenyo, 38, 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga nabenepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man, kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo, kada 5:30, kang Doc Bray, nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata, okay na dyan siya. Unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga, kulang man akong tulog. O niya, murag, duka, pero paminte niya, ang isa po na ako kanang akong pagbawas. O isa po na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag-upat ka adlaw. So pag inom na ako ana, mura na jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin nate sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak niini sa kaayuhan o ka-epektibo sa to ang EXL Makabuhay. Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak ga sige hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw ihi. Gi kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O inko nga kuanan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata, gabi na sir. Sa buntag at abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa kumpana naghilak kay ngano man kabi nga sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa ka EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Giunsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata? Ininit nga tubig sir, 1/4 sa glass and then tunga sa capsule. Then gimix na ako to siya, so init-init pa. 2 ka kutsara akong gipatake dayon siya. 1 ka baso nga tubig. After ato sir nakaihi ang bata daghan kay tin-aw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te pila ka minuto ni epekto ang EXL Makabuhay sa imong anak? Pero ingno na to sir nga 5 minutes or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa kay Opo, ngalan sir. sa imong anak, ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience na gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init ang lawas. 2 ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon
suod man me. Siya ko nang, kumusta man ka? Wala lagi katubag sa kung tawag siya. Kapoy kulin ka ng lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana ng duha ka buok. So palit siya sir, duha iyang gipalit. So to pagkagabi sir iyang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya, gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom man niya ato sir, nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyong okay ni nga produkto. Makabuhay! Balik pa rin kita din sa itong programa, hatod ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplements. Makapaligon sa immune system, tungod kay gama kini sa puro natural nga ingredients, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamins B1, B6 ug B12. Bueno, diri na ta sa ato ang paghahisgutan nga mo ang insomnia. Ang tawag sa sakit diin makasinati og paglisod sa pagtulog o di dahil makatug. Ang kakulangon sa tulog gumikan sa sakit nga insomnia mamahimong makaapekto sa adlaw-adlaw nga gimbuhaton o di ba kaha sa ato ang panlawas. Ang insomnia mamahimong masinati og pipila ka adlaw hangtod usa ka simana, napoy mo abot og usa ka bulan o sobra pa gyud. O nganong magka-insomnia man po daw ta? Kini gumikan sa usa ka nasinatian nga naghatod og grabing stress. Sama ni anang mawadan og trabaho, break up og uban pa. Gumikan sa sakit, mga nanghitabo sa palibot, sobrang saba, grabing kainit o katugnaw, mga gitumar nga mga tambal, pagbag-o sa naandang oras sa pagkatulog, depresyon, sobrang pagkaon sa gabi, pag-inom og mga imnunong dunay caffeine og alcohol. Walay gipiling edad ang makasinati sa insomnia. Apan base sa pagtuon, mas taas nga magka-insomnia ang mga babae nga posibleng dunay kalabutan sa pagbuntis o magmenopause na. Kung nag-edad na og 60 pataas, dunay mga sakit sa pangisip sama sa depresyon, bipolar disorder ug nagka-trauma. Shifting schedule sa trabaho, nagbiyahe og dugay og kanang nagka-jetlag. Ang insomnia mamahimong malikayan, pinagi sa hustong pamaagi sa pagtulog o ang lifestyle. Gikinahanglan usab ang regular nga ehersisyo. Ang pagtulog sa hapon maka-apekto gyud sa imuhang tulog pagkagabi. So maglisod ng kapagkatog. Likayi ang pagkaon og daghan sa gabi. Pag-inom og mga adunay caffeine, alcohol, undangi, usab ang pagpanigarilyo. Imentina ang tamang oras sa pagtulog og ang pag-inom kada adlaw og wild lettuce tea nga gikan sa gipaugang dahon sa wild lettuce makahatag alibyo sa insomnia. Gawas pa niini, tumar og EXL Makabuhay Plus makahatag og maayong benepisyo alang sa imuhang lawas, makatabang pagpakgang sa unsamang mga sakit ug makapahinanok pa sa imuhang tulog, mopaubos sa bad cholesterol ug uban pa. Para sa mga dugang kasayuran ug ang inyong mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, pwede ninyong tawagan ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit diha sa inyong mga butika. Ug syempre, una kita magbulag-bulag, usa na usab kabulawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Kapitulo 14, versikulo 17. Apan bisan pa siya, wala niya pasagdi ang iyang kaugalingon, nga walay saksi, nga gihimo niya ang maayo, ug mihatag kanato sa ulan gikan sa langit, ug mabungahon nga mga panahon, nga nagapuno sa atuang mga kasing-kasing sa pagkaon ug pagmaya. Well, dili makumpleto ang ato ang adlaw ug ang ato ang kinabuhi kun wala ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sa sunod gayon na usab, kini si Ate Ging mo ingon kaninyo daghang salamat ug kauban gihapon kanunay sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Santon Go!